Sa pagpatuman sa gobyerno og price cap o price ceiling sa bugas sa tibok nasod, naninguha mga mag-uuma ug humay sa nagkalainang lugar sa Mindanao nga dili sab magpaubos o muubos ang palit o ang farm gate price sa ilang aning humay. Ani ang report ni Argil Relator. Nagsugod na og tanom kining mga mag-uuma ug humay dinhi sa Barangay Kalinan, Poblasyon, Davao City. Human ang 115 days o sobra tulo ka bulan, gilauman nila nga maka-harvest na. Apan dili sila sigurado kung doon na pa sila ginansya. Labi pa nga dili nila kontrolado ang palit sa humay ug ang nagkataas nga presyo sa abono ug medisina. Sa gimando sa gobyerno nga price cap sa bugas kung asa dapat 41 pesos ang presyo matag kilo sa regular milled rice ug 45 pesos sab ang matag kilo sa well-milled rice. Magpaabot lang matod pa sila sa mahimong epekto niini kanila. Sanglit nagaagad lang mansab kuno silang mga mag-uuma kung pila ang palit sa matag kilo sa humay gikan sa ilang buyers. Ang epekto sa mga mag-uuma kung barato ang palit sa mga nga humay. Unya dito kay tungod kay barato man ang bugas. Abot man 41 o 45. Pami kabalo kung pilay kuha na po nila unya sa among produktong humay. Panghinaot sa mga mag-uuma nga dili moubos ang palit sa humay. Kami, di man mo po may mahimog. Amo nang kuanon kay mag-uumar man po ni. Ang gwapo yun mo kuanan na ang tigpadumala sa atong nasod. Kami ani sa may mahimo namo pobrera pod ni. Sa Kalinan Public Market, doon na pipila ka tindahan nga nagpatuman na sa price cap alang sa regular o well-milled rice. Apan ubos matud pa ang kalidad sa bugas kung itandi sa mga mahalong klase. Sumala sa rice retailer sa pagtuman nila sa price cap, naalkansi matud pa sila og 2 pesos matag kilo sa regular milled rice o 4 pesos sa matag kilo sa well-milled rice. Hinoon, good news alang sa mga konsumante og bugas sa Alabel Sarangani ang pagbutang og price ceiling sa bugas. Ma-afford na jud namo ang bugas. Kaya dati nga mo ang balit hapsa karon kinilo na lang kay tungod sa kamahal. Kung mabalik man tong dati nga nga presyo, makayan po na magpalit og bugas nga hapsa. Apan bad news matud pa kini sa pipila ka rice retailers. Gani kamatikdang ana gihapon sa kapin 50 pesos ang presyo sa matag kilo sa bugas sa Alabel Public Market. Diyos yun ma'am, kaya nga naman taas mamanggod among kuha aning mga bugas namo. Alangan lang pong kuan po namo down dayon amo ang bugas kaya nga among kapital. Mahal man pod among kuha. Apan nabalaka ang ubang mag-uuma ugaling moubosab ang presyo sa palit sa humay. Gani gikan 21 pesos per kilo ni atong Domingo, miubos kini og 19 pesos matag kilo adlawng Lunes. Libre lang sa sakuan sa presyo. Kung dili ay kayo alkansi ang pan mag-umagod. Mga pila dapat ang presyo sa inyo makabawi-bawi mo? Mga 20 ma'am okay na siya per kilo. Sa General Santos City, sa gipagula nga memorandum sa lokal nga kagamhanan, gimanduan ini ang Business Permits and Licensing Division ug administrator sa public market nga i-monitor ang mga tindahan ug bugas. Ang mga musupak posibleng makamulta o di baka ipasirado ang tindahan. Sa Zamboanga City, anaagi hapon sa 50 ngadto na sa 60 pesos ang presyo sa matag kilo sa bugas. Sa pagtuman sa price ceiling, pabor matud pa ang ubang mag-uuma sa maong implementasyon. Pwede na yon Pwede na. sa ngayon. Kasi win-win solution yun eh. Panalo ang farmer, medyo kwan naman yung negosyante. Samtang ang ubang mamaligya ay nangayong extension tungod mahal pa kuno ang kapital nila sa ilang mga baligyang bugas. Shocking siya primero kay syempre mahal kaya among stock. Reasonable siya kung tagaan with capital below. So like example, mga tag sila sa per sako sama 900 plus. Pwede siya 41 taxes pa namo, rental, boy, mga another excess payment pa. Dili pa kaya karon. Kung siguro gusto nila i-implement nila ang 41 pesos SRP jud, siguro mag-start sila sa mga bodega, dili sa tindahan. Hinoon, sumala sa Department of Trade and Industry 9 nga padayon pa ang ilang ginapahigayong monitoring sa karon. Huwag kayong matakot kasi hindi pa man kami mag-enforce, mag-monitor muna kami at sa bandang huli magbibigay talaga ng ayuda ang gobyerno. Asahan niyo yan. Biobos sa 17 pesos na lang ang kada kilo sa humay sa mga buying station sa Mlang, Cotabato. Gikan 24 pesos and 50 centavos ang kilo.
Karong gipatuman ang price cap sa bugas. Mialma ang mga negosyante og bugas. Ilabi pa nga daghan silang stocks nga napalit nila gikan sa mga mag-uma sa mas taas nga presyo. Lugi kayo daw kuno sila. Unta daw naabisuhan sila og sayo kay aron mapalit nila ang bugas sa mga mag-uma sa mas baratong kantidad. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.